nga. Makadasig iniging pangaka ginunta ba? Kay mahalas kaka runoy. Dasig ko yun. Aya po dani, wa man gini kaka gining imahan eh. Ari ko nukunahan be. Signaan ni dire. Hey! Mahala, jumbo ron kag 1.5 man. Ay, tara, yes! Kaka, nakuha oy, jumbo. Kini, kwartang malabo. Yay! Oh, saan ka ni pagdakop? Duhaon ko ron ni kamot. Saan ka ni? Oh, tara. Yes! Kwarta. Sakay kong sudlan, ani? Kung wa mangikoy plastik, ako lang yung kung anong sas kamot. Kumuon ko ni. Hey! Ari. Tara! Yay! Dako pagid ni kontrato ko sa ba? Jumbo! Dako na gid kayo ni. Hey! Dakuan ni, oy! Kunin dako na po. Huli ka! Ayaw, di ma! Saan man kunin po nga? Kung ko'y kasudlan? Be, kung tanawon, be? Agiahak! Nahu! Nilayas! Piskat! Ay! Na! Piskat! Di malasan! Duha pa yun! Oh no! Kaasa na to noon! Ha? Bang! Di malasan ni, oy! Duwa! Abta naman sa kagutom ko ani pangita aw saon man nako oy. Uhaw pa gyud. Dayo. Lingi-lingi ko labay bunga lubi ni are. Ay, day lubi. Hey! Ya, wa man pud bunga oy. Tan-awon dit grabe na yung uhawa gyud. Ay, tawa ay, day bunga. Hey! Oh no. Ay. Lubi. Sakto gini ang butungan niya. Oh no! Wa bakit tao no? Iya aniros doon. Ni butong gyud ay. Sakto gini kaayo guro. Hey! Butong na gini. Uhaw kayo gutom pa gyud. Wa bakit tag-iya ani no? Naarbay bakas doon. Oh no! Hanglan po kog bantay ani. Oy baabtan kung luistong ani nya. Iyar maning lubi din he. Di sa ko padayon kay basig naas doon. Salamat kay na inaagi. Hey! Ako ning bataa ba? Oh, si Christian. San? Dali ragod. Dali ba? Oh, yo, unsa man yo? Ari sa ngari. Saka kog lubi ba? Butong. Gutom kayo uhaw pag yun. Dali bantayi ko ngari. Ari sa punungan bantayi ko diri. Unsa man yo? May kay giuhaw ko. Bang! Mga taglubi ba? Bantayi diri punuan. Sige, akong sakon. Hey! Kung kuhaon ba? Ako matayan dili. Bantayi ha? Tanawa basig na maabot ang tadiya. Oh no! Mo istong bayani nga ni. Abtan ka tong dili dai. Ay lang din nakatungod eh. Dito ka. Dito lang ka Ayo patungod kay mahulgan ka din ako sa kabulig butong. Daghan na daghan pa kinig bunga. Bantay, nahugo sa kabulig. Ako pa rin hawalan. Tanawa din na, lingi-lingi din na. Sakto ba ka nino? Anak kay butong nga. Katanig. Di ni sakto hinoon. Barangan taan ni Rustong. Ayaw, di ma! Ayaw ni ay. Kapoy ka ni sige nagsusuro yung lasang ba? Wag ko bunga ng lubi ha. Daghan na may dahon na ni, ang bunga. Diyos, no, wa ito yung bisip ko sa. Di, nabuhag butong. Bunga din eh. Kawatan eh. Panggal ko ako'y tagiyan. Kurak ba ka din mga tuhan na rin? Hoy! Saan na nga nasing pagkakaputong niya? Tag-iya ka? Oh! Ako tagiyan din ka yan! Sakpan, di pakuyawan. Mahulog ko diri. Yan nga rin mahog ka, wag ko'y labot. Ako ba na butong niya? Mubayan mas mangilot. Ako ba? Buat lang kay munaog ko. Naog! Sabon kung bantay na tuog nini. Hoy, bang ni buwa abta na tas tag-iya hinuno. Natuog man ka oy. Kamong duha ba? Kamu na si panguhan akong kabutungan din eh. Ani? Sorry boss, ika day tag-iya ni. Ako na Tanawa ning lubi oh. Gamay na kay bunga.
Stop mo ka ng kinindagwaya. Kalulo man igod, lulo na ko ba, lulo istong. Ako ba si Lolo Istong ni mo? Adi, oy, kaila ko to lulo istong. Ako lagi. Be. Kaya yung butong ni be. Dito mo. Iskat na dyan mo pa'y uhaw kayo gutom pag Aron di mo na ko ma. Pambayruhan man Di mo ta. mapriso. Bebe, sundang. Nga, Ihatag na ng sundan nyo. Bebe. o kita'y mahimo ani. Awa na Ani ba? Gutom, uhaw. Napay nyo. Mga ayo na puntaan ni gurong sabaw ani, oy, bisag gamay lang. Napay nyong sundang nga. Mga watay, walhon pa. So, mga pagkahuman ninyong. Oy, iya man na swalhon gyud ng sundanga. Dili taon ni gamay lo, lo. Saka balik. Kung nay unod. Saka balik. Saka maka, saka balik do. Uhon. Akong bahala, kaya ako'y tagian eh. Oh, sundang. Aw salamat sa sundang lo. Saka balik. Gusto magkakamkagutong. Wa naman ay unod. Saka, di ana. Saka. Asa may unod na. Ako'y bahala lagi. Ako'y bahala. Nya unsa man ni? Ako'y bahala. Sige. Ako'y tagian eh. Sugan taan ni gyud. Sa dinakpan man taan ni. Anong tahan ni God? Ang libuanig. Lakaw nga purteng layo ba? Diyos ko. Mga lupin ako din eh. Lagi pusuban nga lubo na taon. Uy! Ano na din? Kamu hindi mo magsigpangunga sa kong lupi ha? Ayaw di ma. Kunti lagi mo sa ako. Nagkasabot lagi ng tulo niya. Ay, gamas ko ha. Ay, may ganun nila panguha. Ay, hindi na masakpan. Ay, nagkasulos ko ha. Ay, may. Bahala niya sa inyong balya. Padong, bahala mo. Ako ay tagiyan eh. Bakit mo nila? Ako si... Ito na ilong ninyo. Kamay mo pabalik sa kasuwa diri mo ni unod. Ay, kamot, kay gusto magagag. Oh, Kita man ako. ano niya? Inalisaw ko sa inyo ng mga muglubi ha. Na. Sino mo itong lagi na oh? Ako, may tagiyan din eh. Nangilad kas mo agi. Di tayo mindog hapon, no? Haron di mo masakpan. Si Lulo istong lagi oh. Lo. Na uko diri oy. Kinsa man ka, lo? Kinay mga yuta din eh. Ako ni kika nga to sigbo. Lulo istong ni. Ako nang lulo. Kaya mo nilo? Oh. Ako ni. Daan pa sa sauna yung na magkurok-kurok. Ako adto ko'y labot na nilo. Kaya nag-ingon lo nga. Iya ko nuning lubi din nilo. Ngawa, tagaan kong putong lo. Naunsa. Kami may imo. Ay. Kaman mo. Ayaw mo. Imo na ba may gipasakag balik? Lo. Draminemo. Ayaw ka tawa na lo. Sila ko. Gipasaka Sa ko putong balik lo lo. kitagaan ning labay na ko rin lo. Tagaan ko niya putong. Kaya ila ko na. Kisa nung yan. Nag-ingon nga sa tagiya. Siya. Kinilo. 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 No. Kinilo. Istong ka. Ay mo. Ito nila lo. Kami balik. Kinilo. Imo. Ya ako nung lubing nga rin. Ikaw ba? Ay, libod-libod ka. Ay, mong tulo. Mong tulo mo nang uwa. Ay, lubi na. Awa.